I trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karong adlaw, gisaulog sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, ang Domingo sa Misyon o World Mission Sunday nga gitagana alang sa pag-ampo ug pagsuporta sa nagdaiyang misyonero sa tanang suok sa kalibutan aron mapakaylap ang maayong balita sa langitnong gingharian. Ang matag usa kanato isip Kristiyano, misyonero, kay pinaagi sa bunyag, nakaambit man kita sa misyon ni Kristo, kinsa mianhi, dili aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi alang sa tanan. Palihog manindog ug isalig ta sa Dios ang misyon sa simbahan. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Aron maandaw kita pagsaulog ning santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Cristo,
Nagtuga kita sa Dios magagagahom sa tanan. Kasaluan ng atong mga sala, darong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga lahangin. Mag-ampo kita. Magagagahom og walay kinutubang Dios. Ikaw nga mo ang gahom og lamdag. Ablihan mo ang mga kasing-kasing para mag-alagad kami kanimo nga malipayon. Utabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Si Kristo mao ang matarong nga alagad sa Dios. Kansang mga pag-antos alang sa katawhan wala makawang. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias atong paminawon. Ang Ginoo nagingon, mo'y akong kabubuton ang pagpaantos og pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat, og makabaton siyag taas nga kinabuhi. Og pinaagi kaniya, matuman ang laraw sa Ginoo. Inikatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya, og masayod siya, nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, og siya mao'y mopas-an sa silot sa katawhan, aron mamahimo silang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami, sanglit nagasali kami kanimo.
ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug mataron. Puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, anak kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo. Aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo nga mao ang among hinabang. Ug among panalipod maaniaon ta kanamo, O Ginoo. Ang imong kaluoy kami nagalaom kanimo. Ginoo, kaluoy kami, sanglit nagasali kami kanimo. Tungod kay siya sama man kanato, gitintal sa tanang paagi si Kristo, mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat sa mga Hebreo. Lig-unon ta ang atong pagtuo. Kay duna kitay Pangulong Pari, nga halangdon, nga atuan na sa presensya sa Dios. Si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari, dili sama sa ubang pari, nga dili mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka Pangulong Pari, nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan, wala gayod makasala. Busa, magmalig-on kita nga muduol sa trono sa Dios, diin atoa ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Ang Ginoong manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Santiago o si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus ug miingon, magtutudlo, doon na kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Hesus kanila. Mitubag sila, kumulingkod ka na unya sa imong tuno didto sa imong gingharian nga mahimayaon. Palingkura kami uban kanimo, usag-usa sa imong tuo, ang usa sa imong wala. Mingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga ako ang imnan? Magbabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan, magbabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Mawala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkoron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao naghatag niining dapita ngadto sa gitagan-an niini. Pagkabati niini sa napulo katinunan, nangasuko silang kang Santiago o kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus o giingnan. Sayod kamo nga mga punuan sa mga tao naghari kanila o mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo, dili kini mo ang paagi. Kung usa kaninyo buot ba dakong tao, kinahanglan mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mga isuon, nahibaw na tang tanan, kung kinsa mga tawhana nga buot nga mahimong mga leader sa tuang nasod, mudagan sa eleksyon. Isip kaha mga leader sa tuang lungsod atong syudad, no? Atong probinsya. Ibaw na ta, kaya nagpadayag naman sila. O ibaw na sad ta sa ilang mga saad, di ba? Naana data ni ini, sama sa tawag na to nga ilang sulbahon ang problema sa kalisod, sa kakabos, problema sa violence, sa drug addiction, problema sa corruption, sa daghan nga mga saad. Ang itang malipa ani, di ba? Ano naman nananag yung mga tao ba? Nga, musaad pagsulbad, pagtabang sa atong mga problema. Ang itang malipay. Pero nga nung magwakman ko, kitang mga tao nga luksos kalipay. Kung di bita kablay mga iso, tungkol kay murag kining butang agad, murag na ang tao ba, ang mga tao ba nga, murag nagi, din ang katuo ba, daghan na mailad. No? Kadaghan na. Nga may mga saad, nga way katumanon. Musaad nga maulagad, pananas puder, mo na alagaran. Maulagad kuno, pero ilang kagulingon ni alagaran. Pero magdismaya kay mga tao ba. Pero mga isundi ang tatawag tangag paglaom ni ini, no? I think we should pray ato ginis lang iampo, no? Nga unta nga kining ato ang mga isuon
Maayo kayo ha, nangandoy aron pag-alagad sa atong katilingban. Unta gyud sila. Maka hibaw giba unsa gyud tinuod nga pag-alagad ba sa kinising-kasing. Kaya kung mo alagad lang gini sila tinuuray mga igsoon, tinuuray pag-alagad, kanindot sa tuwang katilingban. Kanindot unta gyud. Ang Ebanghelyo karon mga igsoon, doon ni mensahe, alang kanila o galang kanato. Unsa gitawag og tinuod nga pag-alagad. Kung namin mo si Ebanghelyo, nagisgot ng mga apostoles ba, no? Nga si Kristo nga napadung na sa Jerusalem kay iyang buhaton iyang misyon, no? Sa pagluwas kanato. Ang mga disipulo nagtuo nga si Kristo moto na sa Jerusalem aron iya nang tukuron iyahang gitawag tuging harian. Munang nahitabo nga kini ni mga apostoles naglalis din sila kinsa may right hand, left hand, kinsa may labing dako diha kanila. Nga gimay lang ni Kristo. No? Hingan ni Kristo. Iban dili importante kayo ang posisyon, kundi ang inyong disposisyon. Dili ka na unsay inyong gitawag tog nga dako kamo tungod sa inyong posisyon, kundi ang inyong disposisyon sa inyong sa kasing-kasing. Kung gusto mo ningon siya mahimong dako mo nga kahimtang dako mong tao, gusto mo mahimong dako, ang buhaton ninyo mao kini kinahanglan mo ang paubos ug moalagad. Buong paniya. Gani ningon si Kristo, ako gani, no? Nianhi ko aron dili alagadan ko dili ang pag-alagad. Nya iyang gipahunata yon. O unsa man gusto mo mahimong dakong tao, anda mo mo sakripisyo alang sa uban. Anda mo mohalag sa kinabuhi alang sa uban. Mao ni po ni Kristo. Ug mao kanay tinuod nga pag-alagad mga igsoon. No? Nga dili dako nga posisyon kundi dako nga atong kasing-kasing diya sa pagmahal, sa pag-alagad, no, sa atong isigataos. Piang is pagpaubos. Bisag sa ato ang eksperyensya ba, kinsa man sa ninyo ni andinhi ba, no? Kita, who are the greatest people in your life? Kinsa man yung gitawag tog mga paano ba nga yung heroes in your life? Dako lagi look up ninyo girespetuan. No? Amot diha kaninyo, pero ako para nako magud yon. Amo sa kong nahuna magud akong papa ug mama gyud. Maugis na musod. Kay sila gyud ko sa ilahang pag-antos o sakripisyo, no? Haron kami ng mga anak nga mahimong tao ug walang puson. Kita gimi silahang gitawag tog pagsakripisyo ug pag-alagad. Di mao na gipasabot sa Ginoo. Na diha ang gitawag tog greatness, no? Andam ka halad ug gani mapakamatay alang sa imong minahal sa kinabuhi ug alang sa katawhan. Ug kitang tanan mga igsoon, timan niya, maunay atong misyon. Atong mission is mission to serve, to care, and to love. Timan ni, ang mission sa tao mao, mission to love. Muna sugo sa Ginoo, paghigugma, be loving. Karong Domingo Mission Sunday karon si tulong sa simbahan, sa tibuok simbahan ngayon. Ibaw ka unsay mensahe sa Tuto Papa, no? So yang message karon. Ingon niya nga ang katawhan ba nga labi pas mga batan-on ug natong tanan diri ba. Ingon sa ay kalimtin ninyo nga kamo mao ang misyon. Every person is a mission. Ang inyong kinabuhi usa ka misyon, ha? Kinabuhi. Kay kana gibuhat na sa Ginoo, dili kay gitawag buhat lang na nga wa say tuyo. Dunay tuyo ang Ginoo sa nimo misyon para nimo ug kinahanglan buhaton nimo na. Kay di na buhaton way makabuhat na. You have a mission in life. Unya
Mabisan asa ka mahibutang sa Ginoo sa asang lugar. Di man gibutang ka diha for a mission. Doon na kay mission. Ay nakalimti. Kitang doon tayo mission sa kinabuhi. Yan, hindot kayo. Kaya nahitabo nini, na diha sa bunyag nato, giklaro kung sa ato ang gitawag tog mission gyud. Ang mission nato mao ang pagtuo nga atong nadawat diha sa gasa sa Espiritu Santo diha sa bunyag. No? Ang kahayag atong nadawat nga mao si Kristo. Pung pa niya mao kini ang atong ipaambit ngadto sa kahayag, ipaambit si Kristo ngadto sa katawhan. Mahibawa man tani ani, Kristo gani ang gugma ni Kristo, ang pasaylo ni Kristo, ang kaluoy ni Kristo. Mao nay misyon natong tanang binunyagan, ha? Mao nay atong tuyo ug tumong. Muna ipong pa sa atos to papa nga, nga kamo mga batanon og labi pa kitang katawan ayo gyud mo panagana duol gyud sa Ginoo, no? Duol gyud ni Kristo, no? Tinuod ay mga gitawag nato mga pag-antol o sakripisyo, pero sutian ta mo puwang pa niya kung muduol mo niya magkatagamtan mo sa the greatest blessing in your life. There will be crosses na, pero ang pag-alagad ni Kristo watay di mo jud og kabulahanan. Ato lang bag-ong gisaulog, no? Atong 18 tong Huwebes ang first death anniversary ni Cardinal Vidal, no? Hindi ko kalimutan Cardinal Vidal. Hisgot siya bahay sa mission ba? Yan siya rin sa mission. Lingon siya, iba ba ta? Nag-mission ganito na ginay sakripisyo ko, no? Naagi na. Kini usay kapoy. Usay labad so, usahay, itawag to daghang mo babag, no? Daghan, mag-gusto mission ka. Pero doon ay sekreto ko, no? Karong makaya gini mo, no? Inagi mo kagulingon, sige, no? Ako ni gibuhat because of you. Always tell yourself, labi pa kung mga sa mga missions kinabuhi ba ng mga problema, Lord, this is because of you. This is because of you. This is because of you. Ningon siya, kanang pulong nga ko, no? This is because of you. There is magic into it. Marong makasabtan sa nimo ba? Nga, for example ba, naa kay mga sakripisyo, kinabuhi ba? Pero kung imo ka, imo nagibuhat tungod sa ako ning pagmahal kanimo because of somebody that you love. Murag ningon siya, yun na ka igong kusog, kaikag, o gani, joy. Muningon, mo lagag gini ka ni Kristo, wag gini kapoy. Why kapoy? When you do things because of you. Because of Christ. Muna, sa atong misos kinabuhi, mga igsulalay, atong misos kinabuhi, pabuta na ano mga pagsulay. Pero tell yourself, this is Lord because of you. Ikaw ang ipaambit nako, ako nang ibuhat alang kanimo, and God will give you the grace to carry on. Makaya gyud nimo diha. Itong pala itong kabuang ni Agi, I want to, dito ko sa States, no? Nakatuyo ko to Texas, no? Dingidaan mo si Pedro Calungsod dito po intro. Pero we have met a lot of communities ba? Mga Pilipino. Amazing kayo. Daghang ko tagbuan dito, no? Tanas Pedro Calungsod dito, no? Tanas sa community. Pero tagbuan ako gawas mga tao, si Santo Niño. Kaya kita ni Adins Pilipinas, magdari kita Santo Niño nga to sa Sugbo o sa States. Kaya daghang itong community, mission community, diha kang si Santo Niño. Nga makabanding sila, nga maka-reach out to others. No? Dito sa Rome, for example, no? We meet Filipinos there. One Filipino that I have talked to, nasa siya sa pamilya,
nga diin nga siya ay maragbayog duma sa pamilya, ang kalipay niya mao kini tungod kay ang iyahang amo Katoliko, pero dili practicing. Pero siya katekista man siya. Muna ingon siya, may katekisis siya sa iyahang mga bata ba. Muna nga ingon siya, fulfilled guys siya. Kaya mga igsoon ba? Remember this, bisag kinsa ka, bisag unsa ka pagkabutan yung kinabuhi, timan misyonero ka. Misyonero ka, imong ipaambit diya si Kristo sa imong isigataw in whatever place that you have. Agina, kalimti. No? Gani, pagbalado na ko ni Ebanghelyo karon ba, nga nakasabot na ta, nga di ay nga kita tanan, no? We are made for service. Gibuhat ta sa Ginoo aron pagmahal. Ang pagmahal at ipakitaron sa pag-alagad. Naikanta ka sa lyric, I will read to you, but I hope the choir will sing this, no? Ingon, we are made for service, to care for all men. We are made to love both time and again, to love that will live through sorrow and pain, a love that will never die into strain. God sent His Son to show us the way, one who shared His life every minute of the day, and who gave His life that we might live, and the Spirit to help us through the years. Life is so lonely when nobody cares. Life can be so empty when nobody shares. But if man gives himself to help other man, the happiness of Christ will live within. Please stand. Please stand. If you could sing with the choir. For service to care for all men. We are made for love both time and again. Love that will live through sorrow and pain. A love that will never die astray. God sent His Son to show us the way, one who shared His life every minute of the day. His life that we might live, and His Spirit to help us through the years. Life can be so lonely when nobody cares. Life can be so empty when nobody shares. But if man himself to help other men, the happiness of Christ will live within. But if man himself to help other men, the happiness of Christ will live within. Amen. Pagpakan na ito ang Ginoo. Nagato ako sa Diyos, ang mamahan magagagahom sa tanan, mabuhat sa langit o sa yuta. Yesu Kristo, panamko sa langit sa Espiritu Santo, Anak ni Maria na Birhen, sa Gisugong ng Prinso Pilato, ilan sa krus na matay o gilubong, ikunsan sa mga minatay, sa lokala na banhaw, sa gilingkod sa tuos sa Diyos ng Amahan, ngagagahon sa tanan.
Ika dito mabalik siya para paghukom sa buhi ug sa mga minatay. Agtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kalutan sa mga santos, sa kinabuhi nga dayon. Amen. Pag-ampun kita sa Dios Amahan nga ipadala sa iyang bugtong anak, dili aron alagaran kundi sa pag-alagad sa tanan. Sa matag pangamuyo kita moingon, moalagad kami kanimo, Ginoo. Moalagad kami kanimo, Ginoo. Nga ang tibuok simbahan, ilabi na ang mga nangulo niini, magsangyaw sa maayong balita, nga puno sa kamanghihatagon, kamapaubsanon, o kamahigugmaon. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo, Ginoo. Nga ang mga lideres sa atong gobyerno, magtinguha nga makakaton sa kinaiyan ni Hesus, nga mianhi dili aron alagaran, kundili sa pagalagad ug paghatag sa iyang kinabuhi alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo, Ginoo. Nga wagtango nato ang kinaiya nga moalagad sa Dios ug sa iyang katawhon, aron lamang pasidunggan ug pagadaygon sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo, Ginoo. Nga ang tanang mihalad sa ilang kinabuhi alang sa gingharian sa Dios, nga may mga balatian, ayuhon na unta sila sa Ginoo aron makapadayon sa ilang misyon. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo, Ginoo. Nga ibayaw na sa altar si Monsignor Teopilo Camumot, obispo, nga nagalagad sa kabos ug masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo, Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, labi na atong mga mahal sa kinabuhi, mahatagan na untag dapit dito sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Moalagad kami kanimo, Ginoo. Langitong Amahan, ayo itugot na magapos kami sa kalibutanong pangandoy. Hinunua, paambita kami sa kagawasan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa imong kaayo, angay ka
Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa kamahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakrisyo gikan sa imong mga kabot, alang sa pagkaay pagimaya sa ilang ngalan, ug alang usab sa katuslanan sa tibok niya nga santos nga simbahan. Ginoong Diyos nga mahana nga walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad, pagpadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, makahatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo, sa tibuok namong kinabuhi, kini mong gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Salamat kita sa atong Ginoong Dios. May ug mataro. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namong way kinutubang gahom diya sa imong paagis pagpangluwas. Mahani ka orong pagluwas kanamo, pinagisagahom sa imong pagka-Dios. Para mag-imong pagbuot, na maluwas kami pinaagis sa usa nga sama kanamo. Gisadiko sa tao ang paghigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli nini kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, doy sila way kunong nga pag-awit. Santos gayunaw tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas, mihatag nini ngadtos mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga kong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Samang pagitapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, pasalamat mo pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadtos mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tananggikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kanilang paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandos kamatayon pagkabanhaw ni Yesu Kristo nagahalad kami kanimo amahan ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tong kay imo kaming giisip nga ngayang mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa anta sa Espiritu Santo. Pinunumig nimong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa o sa among obispo sa tanang mga pare. Hinudiyo sa mga igsuon nung nangamatay, malaumon nga banhaw sila o ang tanang nangamatay. Dadasas pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Imo kaming makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang nakatuman sa imong kibubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo magkagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-aampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, natagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala kanunay malayo sa tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Kay imo manang harian, ang kahungan
Kristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kung ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kung ano manaa kaninyo. Nasa kanimo. Pakita ang panag-inig sunay. Kining kurir sa Dios nagawag tang salas kalibutan bulahang kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako pagay, nagawat kanimo, apan ipamulong mo lamang, ug mamaayo ako. Mag-ampo kita. O Ginoo kini Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkanunayon kanimo. Magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan.
Kini ang gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, idawat sa imong anak, pagkasakit o kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Doon ka ang pangamuyo, yung gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot na nag-antos tungkol sa sakit o balatian. Magkaambong ang gipili siya para mahimong santos. Yang iyang kasakit, kung sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang mga pangayo, pinagi sa mga Ginoong Kristo, imong anak, nabuyog hari, abang kanimo, Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato ang pasalamat sa tuwang sponsors and donors sa atong choir sa The Brothers of San Pedro Calungsod Choir. Atong Pilgrims World Apostolate Fatima Mabolo Chapter, Jesus Firm and Faith Community led by June and Estela Suan. Atong offerers Cherry Ocaniada ug Penny Pehares. Danhang salamat inyong tanan. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kaninyo. Manalangin ang Diyos magagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa dala niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ganina. Milakaw. Milakaw gani, diin pa doon. Dito, nasabot ko sa nag-meeting dito sa kapilya, kay ila kong gitawag, di doon lang po ko, kinayang, kay Bobby silang bulansar ko, may payal na kong si Usi. Astilan. Sus, nangayo na yun. Nangayo o kuan ba ka ng donation para kuno sa ilang mistin, ini kapista. Kaayo sa noon. Migara si ko, kay giday ko nila kay, mura ko kong si Coco. Coco? Tinuod na eh? Coco? Oh, Coco. O Coco Lamber? Tuyang. Paita sa nimo eh. Mauto mo silang pagdaig. Ako na lang sa dayan gihatag katong sobre. O sa sobre ha? Katong dito sa altar ba nga akong nakitaan, may sunod nga kwarta. Ako itong gitipigan, para tos pari, missionary pari, ako itong igihatag, idonate ako para makatabang matuniya taon. Para sa? Gilabtat, para unsa. Para sa misyon? Oo. Katong sobre ha? In taon, ako ganitong gitigom-tigom para ito sa pari. Ay, wa masad ka magsulti nga para to sa misyon. Ako gining anunsyo. Ay, sige na lang, ayaw na lang. Misyon maghapon tong akong ihatagan. Kana imong misyon, di mo na mao. Mistin. Pag-arap na imong misyon. Ay, naunsa ba ka? Mistin, para lang itong gibalansan ka, no kami daog. Sige, ato na lang itong ilisan. Pila man ang atong idonate sa misyon. Ay, itong, kanang gikan diri ba? Gikan diri. Ay, lagi. Maupit na ito, gikan gito, kinasingkasing gito na kung gikuha sa altar. O gihatag ni mo dito sa iat. Wa ni hatag para sa Ginoo. Unya kay pista man ang mistin. Magmistin sila sa pista. Ginoo gihapon. Hilom oy. Ang imong tagaan sa misyon ang mga pare imong gipasabot. Oo. Gipasabot na kaana. Ay, kay daghan sa mga hatag anak nila oy. Pag ginana oy. Lang ta. Ampo. Ang dili ka ba? Ako naman gutong kitagana. Di tani mo. Ang ngayong hilabtan. Paras pare sa pare. Wa man ni butang ang sobre nga para sa misyon sa pare. Naunsa pa kita kagrasol na para kalusot ka nang naamang gyud mission sad. Oh, ka gusto kang mahibaw. Nganong na ay mission. Unsa man akong tawgon si Monsignor kay siya ragay makataglos eksaktong tubag anay mo pangat. Naibaw biyata nga kitang tanan, no? Isibinunyagan misyonero kita. Ya atong simbahan is a mission church. No? Nagmisyon ng kalibutan na alang sa kaluwasan. Pero kaya Domingo special ni siya gyud kayo nga kita muro pa hinumduman gipukaw ta ba
nga sa misyon na ang pagsabwag sa mga balita sa tibuok kalibutan, himo na masabwag nato diya to ang panimalay, itong tungkaran, no? Pero sa tibuok kalibutan, doon na pagidaghang lugar sa tibuok kalibutan, kapag yun makadungog sa maing mensahe sa Dios. Daghang kaayo. Muna nga, ang simbahan nagpahinundom na ito nining adlaw ba nga ang atong pagka-misyonero, no? Bisag naata dinhi, mahimutang maka-abot didto, no? Makabuhat og buhat sa buhatan sa misyon uban sa mga misyonero nga tuwa karon gyud nagtrabaho, nagmisa, nagtabang sa kabos, no? Nagtukod og Kristo ng katilingban. Una ato silang tabangan, uban tanila. Una, pong pasimbahan, uban ni sila sa atong mga pag-ampo. Wa tingita dito, pero sa ilang pagtrabaho, naata sa ilang pag-ampo. Pag-ampo mo gyud importante sa tanan. Kay maghatag man na siya o gitawag nato ang grasya sa Dios, no? Nga magtabang gyud kanila. Ampo ginato sila, no? Unya ingong simbahan, kinahanglan kita daghan sila problema nga tuog kasakit, no? Daghang problema. Kana ato mga kasakit, lay pag maigsuon nato karon as padipalayan yung mga masakiton, dunay mga kasakit. Kana ato mga kasakit pag antos nato na ba, no? Ato kanang himuong offering alang kanila. Dako kana ikatabang. Kining gitawag nato ato ang pag-antos kasakit atong ihalad sa Dios for the intention of the mission. Maka mahatang lang iyong kusog o kabaskog sa pagpas-an sa problema sa adlaw nilang buluhaton, no? Unya giawhag sa ta kamuhatag tag limos, no? Kini limos atong ihatag mga igsoon. Kini sa kolektahon ni sa tibuok kalibutan ba, no? Ang tanang limos na dito nga to sa Pontifical Mission ipangato sa Roma. Nya ang tanang direktor sa tibuok sa kalibutan sa simbahan ilahang planuhon kung kinsa ang tagaan. Gani sa tuwa karon na sa karon sa ning panahon na dunay 1,100, no? Mga diocese nga gagmay kayo nga tuwa sa Africa to sa India nga murag wa gyud means wa sila seminaryo nga mga sulas mga pare, wa sila mga tawag na to mga basic necessities ba nga mabiyahe sila sa laing bukid, gito sa laing bukid, kasi ilang isulog, ilang kaon, o unsa ba. Wa gyud dito, tungod kay di man sila Kristiyanos. No? Di man Kristiyanos ang mga tao dito. Muna nga, kung di na to, kana ato ang gitawag to piso, 2 pesos, kana, mag-isun, importante kay na nila. Kung ang atong kolekta sa simbahan, musuportar sa ato ang parokya, kana atong kolekta sa mission, musuportar ka nag 1,100 dioceses, no? Nga lagyo pa kaayo nga ang mga wa sila paagi mabuhi kundi tabangan niya nato. Muna nga misyonero ta, we can be a missionary, no? Uban kanila pag-ampo, paghalas sa mga kasakit o pagdimos. Pero timani mga igsoon nga kita labaw sa tanang Diyon, ay nakalimte nga kita doon natin misyon sa pagmahal, misyon sa pag-alagad, dinhi uban ka nato, labaw sa tanan sa tumang igsuon nga tuwa sa laing nasod. Let us help the mission with our prayer, with our love. Amen.